RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Edna. Kinaingon, ang bana nga luya na sa sex. Ang asawa, magpangita yun sa kalipay nga makatambal sa iyang gipati nga kahidlaw sa laing laki. Mao kining nahitabusong kinabuhi, hindi na ko mahimong may kalimtan. Humanagit ko kaliko. First ko nang pamati ko sa lawas. Magtapis lang kong tualya nung magawas din sa banyo. Di na lang ko mamanti. Mudiretso ko sa among kwarto ni Edward. Nagpaabot na rin to nako. Kanahan dito siya rong muromansa nako kay humot naman kay ko. Ug usap-usap, wa pa ko makaihi. Dong Edward. Niana ko dong. Humana ko og. Giahak na. Naghayang naman yung kanahan nagngangaw eh. Kapait. Hakok ba ya? Ay. Gikapoy tingali ni siyang trabaho. Ako'y gikanahan na ba ko da? Saan ko nang gitapis ng tuwalyap eh. Lami agyang itorchak ko eh. Pero natok maning kumbana. Ang iyang brief. Hubuon ko ni Pi. Nahubo na ako iyang brief. Kaya, kautsi lamit tanaon. Ay, tikok ko malang agi ani. Dong Edward. Huy. Matasa ba? Dong. Matbayak kay ko. Dong, oy. Dong. Matasa, oy. Day. Ni ana day ka. Muna kang ligo. Oy, Dong. Nay, oh. Lagi to eat na ning ako. Wak biya ko'y panty. Uy. Wala sa ko'y vape. Oo, kay gihubuan man ka.
Kinabi, paisugas ng imo, pi. Di ganahan ko. Humutbi kining ako, kaya pa ko makaihi. Mao ba? Bibi, Rebi. Bibi, hagkat na nibi. Ipa doon. Sige. Wala nga nagmaayo. Ay, kamot. Ay, kumot na sa kong boobs. Kumot na maayo. Uday. Na. Tikok ko palagi gihapon eh. Sagdi lang siya, Uday. Pagawas na ako ng ganapin agis ako kamot dilo. Kana, sige po. Mao ba? Tagsara nga mangisog ang sa imong bana? Wala ki maoy. Pero may masagod din siyang lapoy siyang trabaho. Mga kamot na lagtila niya ang iyang gamiton panahon nga mutukar ang akong kana sa sex. Uy, kabati. Ako, Edna, di gyud ko magsilbi, ana. Unsa ko to'y lami anang kamot og dila, uy. Para pasamot lang nas gana. Pero di gyud na maoy makatagbaw sa atong gustong mahitabo. Nga magawsan kita sa atong kuan. Saon pagawa sa atong gana, nga wa may gahi nga butang nga gipasod sa atong ginhawaan. Hinuon, magausan raman sad ko, ma. Mayo man sa diyan siya mukamit siyang kamot og tila. Ay, ambot ni mong amawa ka. Kontento ka na lang sad ana, no? Ako sa akong bahin, di gyud ko magsilbi, ana. Inya, ma. Unsam di may buhaton ako. Aron mahungitan gid ko gahi, mama. Pangabit. Ma, di lang ko, uy. Mahal ako sa Edward, ma. Di ko makahimo sa pagluid niya. Kalog ka man kahang tambagan. Pauli dito, oy. Ako man ay gisapot nga naghuna-huna ang sitwasyon mo. Pauli dito. May kay mihapit ka din sa amo, gawda. Miagir ba tong bana ni mo diri? May kuyog man tong laki. Mao ba gaw? Aw sayo di siya nahuman ron. Mi off day sa iyo siyang trabaho. Kisam kay kuyog niyang lalaki, no? Basin o kauban niya sa trabaho. Kumusta kinabuhi minyo gaw? Malipayon ka ba? Gaw, uy. Kay love man ako sa Edward. Bisag tagsara nga mangisog ang iya, ha, pero love na ako, eh. Anong kaingo magkagtagsar mo lisod kang Edward? Tagsar ang mangisog? Uy, ngano ko tao na? Ada, tungod tingali na siyang trabaho, gaw. Hago man permi. Kunya, sige sag overtime. Mga permi sang tikok ko ang iya, ha. Pagkapaita. Hangtod karon, wapa ka mamabdos. Paita sa mo, eh. Mao na ginaingon, gaw. Nga wa tay mahems. Ako naman ginambana, gaw. Agwantahon ko na lang. Ay, sige, gaw, uy. Mulahos na ko sa bahay. Alis ako, gaw, kaloy. Kaning day, akong igsuon. Magawang nako, taga-probinsya. Og niya siya din aron manimpad po bang itag trabaho. Sino idi? Day da, mintas tanto wa po trabaho day. Ano na ako istar sa inyo, ha? Ano? Kamatsa niya lawas. Kanintut kanyang kakson o hugot, eh. Uy, day. Itutukam ko na yung pumayong ako magawang. Ha? Ngano ka?
lang. Ang gid nga gumug naong good. Mailhan gid nga igsuon mo. Tumaga usas manoy. Okay ra ba kuno nga ani siya mo puyo? Uy. Imo ko na igsuon. Mahimo man ganitang makapadayon og laing tao kung dunay mo hangyo. Kana pa bang imo yung igsuon? Ani lang sa kasaamo noy. Og to may bakante nga kwarto, simpig sa among kwarto. Ato lang sa kadito noy. Salamat din, ha? Daghan kami salamat din. Mao ba? May trabaho na ang maguwang sa imong bana? Oo, ma. Atong isang adlaw siya nakasugod siyang trabaho. Mature ba og lawas ng maguwang sa imong bana, no? Mulang, kinahan man gani kong magtanaw niya, ma. O dihay makausama ay, miagi siya sa akong atubangan nga nag-brief lang. Halaklaruhas iya, ma. Uy, tako kay ma. Paminaw na ko. Dako pa nang iya kay sa akong bana. Mao ba, nak? Ugoy, lami araba na anang dako, nak. Uy. To, maning laway ko da. Si mama. Dugay na kay kang nabiyuda man, no? Unsa man, wala kay planong magminyo og usab? Hagbay ra ko nga gustong magminyo og usab, uy. Pero, wa pa man say nasaag og panguyab nako. Kining nak, kanang imong bayaw ba? Ina siya, be, nga naibog ko niya. Ikay palabtik og istorya niya para nako, nak. Di ko maoy. Mauwa ko musulti niya nga naibog ka niya. Tiguang naman gud ka, uy. Samtang siya batanon pa. Ha? Tiguang niya. Busok pa kayo ning ako, uy. Bisag suwayan pa. Pangitag laki dito ka. Lakaw dayon. Uy, ni mo, ma. Uli na ko, uy. Mag-inom ra ba to sila sa Edward ron og sinoy Eddie? Nangahubog na tingali to ron. Muli sa ko, ma, uy. Mao ba? Dito ka kikin sa bahay ka? O gaw, suroy lang sad ba? Masag ka dito. Uli na lang ko. Uy, hubog ra ba tong duha ay. Mubanaw ang iyang maguwang. Oo, bitaw. Nag-inom man tong duha sa kong pagbiya, God. Ang iyong ba na, may hubog kayo. Ito ay, nag-akbo naman to sa lamisa. Unya yung maguwang niya, wala yung tagay-tagay, siya rag usa. Sa di okasyon sa inyo, anong ginom-inom to sila? Ay, wa, good. Ang iyang maguwang, nakahuwa man og kwarta sa bag-o niyang itrabahuan, mga nag-inom pud sila. Sige ka, uy. Saylo lang sa taha. Muli na ko sa amo. Ay, nakatug man is kahubog si Edward, uy. May Eddie ka? Asa ka? Tuan na tingali to siyang kwarto. Natug na pud tingali. Mulahos na lang ko sa mong kwarto, eh. Mag-ilis ko kay hamos kay kong lawas ta. Ay, wak na. Natukar na sa akong kana. Pero saan man yung natug ng mga kumpanas kahupog? Ay, tay my hands. Pasigaon akong suka. Oh, hala. Si Maria Eddie man ang naghaya nga naghigda sa mong Catherine ni Edward. Noon sa Miss Manoy, eh. Patak ka malagsod. Di man ni ilang kwarto. Naghabol pa nga ang naong ray nakita. Yan. Bisag naghabol ay ang dapit siya nagbagal yapon. Klaro, hagit na dako, eh. Pikani, pi. Walison ko gani ning hapol, pi. Ay, ala. Nakupo man din siya sa tanan. Uy, pri. Halika dako sa iya. O, pagani mangisog, pero dako na kaayo. Unsa na ka akong mangisog, no?
Hikapon ako, be. Pero pasig makamata niya. Bana no, hikapon ako. Wala. Tali ang nangiso ko. Kanindot ani, ay. Maghubog ko sa kumpante, be. Iyakan ko ning iyak, be. Ako, inay, Manoy, gawot, nay. Ay, dalian ko na. Kalami. Dalian akong ikausan. Tabawan ako. Kalaming manoy, Eddie. Hagok lang balik diha, Noy. Pwerte na kong tagbawas magawang ni Edward. Ngano bitaw nagpahubog-hubog? Lami ang manoy, uy. Mao ka tumakasama ang kaagi ni Edna dinhin tulumanon. What's the style? Lami ang manoy oy style. Kini mao sugdanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.